Second Chronicles chapter 10. Mubo lang ni mga igsoon. 1 to 19. Nanabatang tanan. So mubalik ko nata sa pagbarog mga igsoon sa pagbasa sa pulong sa Dios. Second Chronicles chapter 10 verses 1 to 19. Miadtos Rehoboam sa Sikim kay dito man ang tanang tawo sa Israel aron paghimo kaniyang hari. Sa pagkabalita ni Jeroboam nga anak ni Nebat, bahin niini mipauli siya kay dito man siya sa Ehipto, niadtong higayuna aron paglikay sa hari kang hari Solomon. Gitawag siya sa mga tawo sa gitawag siya sa mga tawo og si Jeroboam og ang tanang Israelita miadto kang Rehoboam og miingon, gilisod-lisod kami pag-ayo sa imong amahan, pagaan-gaan ni ang among mga buluhaton, nga gipahamtang niya kanamo og moalagad kami kanimo. O giingnan sila ni Rehoboam, balik kamo human sa tulo ka adlaw, busa na mauli ang katawhan. Nagpatambag si Hari Rehoboam sa mga tigulang nga suod ni Solomon nga iyang amahan og buhi pa siya. Miingon siya, unsa may inyong ikatambag kanako nga angay kong itubag sa katawhan? Ang mga tigulang miingon kaniya, kung magmaluluyon ka kanila, aron mahimuot sila kanimo, ayuha sila pagpakigsulti og alagaran kanila. Apan gisalikway ni Rehoboam ang tambag sa mga tigulang og nagpakitambag hinuon siya sa mga batan-ong nga iyang kaedad, nga gihimo niyang iyang mga magtatambag. Miingon siya kanila, unsa may angay kong buhaton, unsa may angay kong itubag sa mga tawo nga naghangyo kanako sa pagpagaan sa mga buluhaton nga gisangon kanila sa akong amahan, mitubag ang mga batan-on. Ingna sila nga ang imong kumingking mas bugat pa, or ang imong kumingking mas baga pa kaysa sa hawak sa imong amahan, ug dugangan pa nimo ang bugat nga palasanon, nga pasanon nila sa imong, nga gipapasan kanila sa imong amahan. Kung gikastigo sila sa imong amahan, o kung gikastigo sila sa imong amahan, puspusi sila. Busa, human sa tulo ka adlaw, si Jeroboam og ang katawhan miadto kang Rehoboam, sumala sa giingon niya kanila. O gisalikway niya ang tambag sa mga tigulang, sumala sa tambag sa mga batan-on. Si Hari Rehoboam miingon, kung gipapasan kamog bugat sa akong amahan, dugangan ko pa kini. Gilatigo kamo sa akong amahan, apan puspusan ko kamo. Wala tagda sa hari ang gihangyo sa katawhan, kay kini pagbuot man sa Dios, aron matuman ang iyang gisulti pinaagi sa propeta Ahayas, nga taga Silo, nga kang Jeroboam, nga anak ni Nebat, og sa nakita sa tanang Israelita nga wala sila pamatia sa hari, giingnan nila ang hari. Unsay labot namo ni David? Wala kami masunod gikan sa anak ni Jesse, katawhan sa Israel. Mamauli kita sa atong Pinoyanan. Pasagdan ta si Rehoboam, busan na mauli ang tanan sa ilang mga puloy-anan. Apan si Rehoboam naghari ngadto lamang sa mga Israelita nga dito nagpuyo sa kayutaan sa Juda. Unya gisugo ni Hari Rehoboam ang iyang sinaligan nga si Adoniram, nga iyang gipiyalan pagdumala sa mga pinugos nga trabaho sa pag-atos mga Israelita. Apan gibato si Adoniram sa katawhan sa Israel hangtod nga namatay. Midali si Hari Rehoboam pagsakay sa iyang karwahe ug midali pag-uli ngadto sa Jerusalem. Busa hangtod karon gikontrahan sa mga Israelita ang banay ni David. Magampo ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan,
Salamat kayo sa mga mensahe nga imong giandam sa matag usa ka namo. Salamat niadtong mga testimony, O Lord, nga tinuod gyud daghan kay kag mga maayong butang nga gibuhat sa among kinabuhi. Dili lang kami mapasalamaton, busa pa sa ilua kami. Ug among gipangayo karon nga ang imong mga pulong nga among madungog maghimo ni namong tinuod nga magtutuo diha kanimo, magpatubo, magpalig-on sa among pagsalig diha kanimo. Pasabta kami, O Lord, sa tinuod nga kapahulayan sa kinabuhi. Mao ni ang among gipangayo kanimo, Amahan, madawat namo ni pinaagi sa ngalan sa among hari ug among mangluluwas nga si Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Malingkod ta mga igsoon, kanang nas imong tapad ingnang paminaw pag-ayo. Una ay kamo na ada sa gawas o namoy malingian nga mag cellphone palihog badlunga or ingna nga unarag uli, Brad. Oh. So maminaw gyud tag ayos pulong sa Dios. Ang atong isgutan karon mga igsoon kining giulahan og kapahulayan. Kitang tanan mosulti ana kapahulayan. Kitang tanan kapahulayan. Naa sa gawas kitang tanan mayunta kapahulayan. Very good. Salamat sa Ginoo. So nining kinabuhi ang mga igsoon kanunay gyud tang magasinati og mga kabug-aton sa kinabuhi. Bisan ako usahay maghilom-hilom lang ko kanang maka-feel gyud ko kabugat sa kinabuhi. So, magpasalamat sab ko sa Ginoo kay kagahapon nag Jesus Reigns ang Baiso Balilihan, nya gi-invite ko dito nga mo speaker sa ilaha. Nya madaugon kayo. Buntag ko ni gikan na uli ko mga launa naman siguro to. Kay na pag uli nako kanang doble-doble to nga kadaugan kay may mga reconciliation pod, mga ministry nga guba-guba. Nya mo dayang sige kong ipasidan-an ni Lord sa Isaiah nga nakoy dako ipatrabaho kanimo, ipa-restore nako nimo ang banay ni Israel. Mga ingana nga message kay naay mga ministry nga nangaguba, naay mga ministry nga may mga conflict. And grasya sa Ginoo kagahapon mo last namo nga conversation. And praise God kayo, madaogon kayo mga igsoon. So, si Pastor Bernard, wala na ani. Kaya ito, balik siya dito sa iyahang ministry. And then, diri ko niagi sa Lourdes without knowing, sa New Lourdes, ISO. And wala ko kabalo nga ang taytayan, ang gigaman ay nagdako kayo diha nga, unsa say tawag ana, kanang murag spillway, unsa man ang naay murag Johnson box, unsa may, kanang bang Colbert, mga ingon ana. Unya, nangutana ko atong gabay og sir maagian lang ba ingon siya nga tan-awan lang dito makaagi ba ka ato. So sulay kog naog sulay kog pala padayon ko pagabot na ako dito putol pa day ang kalsada unya perting lawuma kay gihimo man nilag kanang murag butangan gyud nilag dako nga bridge. So munaog ka atong daplin nya musubay ka atong naay gipangbutang nga mga lingin gani nga imburnal agi anag tubig. Dito ka musubay, ni kalabang nimo dito, musaka na po ka, usa ka mabalik sa kalsada o makapadayon na ka. But nakaingon ko nga, doble-doble ang kadaugan sa Ginoo nga gihatag sa kong kinabuhi, kay ang Ginoo nag-protection sa ako, kay pag naog na ako atong imburnal, puro bato dito sa ilalom, nahagbong ko sa ubos. Nya ang pagkahagbong, kay gaunara pod ang na-slide ang pagbugto sa kadina, o pagbulag sa kadina, ni-slide ang likod nga ligid nisunod po kahulog ang atubangan. Moto nga ako pod nga nagsakay, nagtindog ra pud ko gadungan ra mig kahulog. Kasakay ra gyapon ko nga nahulog. Moto nga praise God pud kayo kay na may nagtrabaho dito. Wala man sila kabantay ato ambot lang og naniudto bato sila di man pud mga siguro hapit mo gito launa. Nga nidungaw tong usa ka laki dito. Nya diha tong engineer nga bae na dito, nadungaw sa siya. Niingon nga sayang kay wa na bidyuhan ba? Sikat unta ta sa Facebook. Na moto nga dugay nakagawas kay kanang yayungan dayong bangilan, yayungan bangilan nya. Dito na gyud sa kalsada, dito na gyud sa ibabaw na taod ang kadina. Muna nakaana gyud ko sa Ginoo nga grabe jud kayo si Lord na gyud ang iyang proteksyon naa ang mga kadaugan nga iyang gigihatag. Despite nga ang akong kasing-kasing ba, sige kong ga pray sa Ginoo gikan paghuman sa pasalamat nga Lord. Salamat kayo nga naa jud ko'y kapahulayan sa imuha. Na ako'y kalipay sa imuha.
And then, gihatag sa Lord usab kini nga mensahe nga giuluhan siya kapahulayan. Kita bandere tanan may mga problema, amen. Kitang tanan mga igsoon may mga kabugat sa kinabuhi. Og nagkinahanglan ta og kapahulayan. No, gitugnaw nag-ayo ng tiki. Na? Gitugnaw og ayo og tiki adto, tago na siya. Praise God. So, ako mong dalon sa mensahe mga igsoon nga kanang giingon diha nga kapahulayan. Nahibaw taon sa nahitabo sa dihang si Solomon mo'y naghari. Nidato siya ayo gani ang mga silver wala na niya gitagad, himo na lang mga bato. Unya tungod kay wala na siya kabutangan sa bulawan, tungod kay matag bulan mudawat man siya 3 katuniladang bulawan kada bulan. Wa na siya mabutangang bulawan, gihimo na lang niya mga taming ang uban, pagunitan sa mga sundalong isog. Dunay 200 kadagkong taming og 300 kagagmayng taming. Grabe kadato na si Solomon. And the problem ni Solomon is sa natiguang na siya, wala na siya nagmatinud-anon sa Diyos. Because nadaghan naman siya babae sa kinabuhi. No? Ayaw po ihatag. Asa man to si? Ayaw jo kag ihatag ka Kuya Dan. Og inyo tong gihatag na wa na tay Kuya Dan aniron. Wa na tay magwalali aring midweek service aniron. Na mga magwalaler ba ni sila? Ayaw nagihatag. So, problema kaayo ang kinabuhi ni Solomon. Now, pagkapatay na ni Solomon, tungod kay divided man ang iyang kasing-kasing, nahimo pong divided ang kingdom nga iyang biyaan. Gisulti sa propeta nga ang iyang gingharian mahiadto sa iyang opisyal, pero binlan lamag 2 ka banay ang iyang anak. Hibaw nga kinis Jeroboam mao ni ang opisyal ni Solomon. O kinis si Rehoboam, pare-pareho ra ngalan no? Una rang litra ang dili pareho. Rehoboam o Jeroboam. Si Jeroboam opisyal ni Solomon kaniadto. Si Rehoboam mao ang anak ni Solomon nga mopuli niya pagkahari. Apan tungod kay kinis si Solomon nahimo man nga divided ang iya nga kasing-kasing. So mabahin pod ang iyang gingharian nga panundon sundon sa iyang anak. Naminaw pa bata? Ayaw siguna-una anang problema ha, kadi jud ka kapahulay karon. Pahulay ra bag ning atong gihisgutan. Focus lang ta dire. So, niabot ang gitakdang panahon nga si Rehoboam didto na sa Sikem kay gihimo nilang hari dito sa Sikem. Dito siya gidihugan. Dito gipronounce nga siya na ang hari puli sa iyang amahan. Karon ningon ang Bible nga si Jeroboam nga anak ni Nebat ug ang katawhan sa mga Israelita nangadto kang Solomon, nangadto kang Rehoboam nga anak ni Solomon. Ang ilang gisulti mga igsuon tan-awa naa diha sa verse 4. Kini si Jeroboam opisyal kaniadto ni Solomon ug ang mga Israelita miadto kang Rehoboam nga maunay hari puli siyang amahan. Ningon ang verse 4 tanawa, gilisod-lisod kami pag-ayo sa imong amahan. Pagaan-gaani ang mga buluhaton nga gipahamtang niya kanamo ug mualagad kami kanimo. Naa sila'y gihangyo. Naa sila'y pangayo ngadto sa hari. Ang ilang gipangayo is jutayng kapahulayan. Kay moingon gani kag kapahulayan, wa man gyud kay trabaho ani, wa man gyud kay buhaton kay mo pahulay gyud ka. Akong usbon, unsay ilang gipangayo sa hari, jutayng kapahulayan, gamayng kapahulayan. Wala sila niingong paundangan na may patrabaho diha nimo. Kay grabe na namong tinarbaho sa diyang ang imo pangamahan mo'y naghari. But ang ilang hangyo mga igsoon, pagaan-gaani ang among trabaho. Hatagi mig jutay, hatagi mig gamayng kapahulayan. Si Jeroboam o si Rehoboam ningon, okay Jeroboam, and all the Israelite, pamauli na mo, balik mo after 3 days.
Kay human sa tulo ka adlaw, inigbalik ninyo, sultian mo na ko kung sa akong desisyon. So namauli ang mga Israelita. And then, si Rehoboam ni adtos mga tigulang, o kining maong mga tigulang nga iyang giduol, gipangayo ag tambag, mga magtatambag ni Solomon, sa ato pa, mga maalamon eh. Natawo sila sa kapanahonan ni Solomon, diha sila sa kapanahonan ni Solomon, kanunay silang nakapaminaw sa mga kaalam ni Solomon, so mga maalamon ning mga tiguang. Ang batanon nga hari nga si Rehoboam ni adtos mga maalamong mga tiguang og miingon. Si Jeroboam og ang mga Israelita, misulti kanako, nangayo kanako pagamay-gamayan, pagaan-gaanan ang ilang trabaho. Kani ulan tagagawas, challenge kayo ning makapaminaw gihapon ta. Unsa may akong buhaton? Niingon ang mga tiguang mga igsuon sa verse 7. Ningon ang mga tiguang sa tubag nila ni Rehoboam. Ningon siya, ang mga tigulang mingon kaniya, kung magmaluluyon ka kanila, aron mahimuot sila kanimo, ayuhan sila pagpakigsulti og alagaran kanila. In other words, sige, total, ang yaman mo na. Dato nakakaayo tungod sa imong amahan. Paminawa ang ilang gisulti og ihatag nila ang ilang gipangayo. So kung nagtrabaho sila og 12 hours, hatagin na lang sila og 6 hours nga pagtrabaho. Aron sila makapaulay. And then, kini si Rehoboam, batanon pa nga hari, nga gitambagan sa mga tigulang nga mga maalamon, nagduha-duha siya sa tambag sa mga ginikanan o sa mga tiguang. Nagkuha siya mga batanon pong kaedad niya, o gihimo po niyang magtatambag. Kung batanon gani imong magtatambag, mapukan yung ka. Because ang mga batanon walay kaalam. Ang mga batanon laag ray gusto ana. Ang mga batanon uyab-uyab lang gusto ana. Kalingawan, wala na sila nagula-unak asa ipalit bugas, asag ibayad sa kurente, wala gauna-una ng mga batanon ana. So si Haring Rehoboam, naana siya itambag gikas maalamon, nangita pagyog magtatambag nga walay mga kaalam. Niingon ang Biblia pagsulti sa verse 8, apan gisalikway ni Rehoboam ang tambag sa mga tigulang og nagpakitambag hinuon siya sa mga batanon nga iyang mga kaedad nga gihimo niyang mga magtatambag. Tanawa ni? Tanawa ra gud ni? Nakabantay ba mo sa atong mga kaanakan? Mas dali nilang paminawon ang ilang barkada, ang ilang kaedad kaysa natong ginikanan. Pag mayon ang ginikanan, pangahoy. Ingon ang barkada, ligo tagdaga, tuah. Ang barkada gay paminawon. Di ba? Pagtambagan sa ginikanan, or tambagan sa elder, tambagan sa pastor. Day, ayaw sana, dong ayaw sana. Dili gyud mapaminaw. Matag adlong Domingo, matag adlong Merkules, or sa matag adlaw nga gibasa nimo ang Bible sa Dios, ang pulong sa Dios gamo ang Biblia, nakadawat kag maalamong tambag. Nganong kinahanglan kag maalamong tambag? Pinagis pagwali, pinagis pagbasa sa pulong sa Dios, nakadawat kag mga maalamong tambag. O nganong gikinahanglan nimo na? Because kada adlaw naatay gikalibgan, gikaproblemahan, gikabugatan, gikasakitan sa kinabuhi. Munang dinhi nga church, sige tang gitudluan nga mubasa gyud tas iyang pulong. Kay kung wa kay pulong sa Dios, taligsik ras problema, muhilak na ka, samot nagbagyo nas pagsulay. Dito siya namatig tambag sa mga batanon. Amen? Ako nahagilak po ko na naminaw sa mga testimony karon sa nitabo ni Janji nga hapit siya dasmagan kagabi sa iyang pagpauli. Because kagabi naghisgot sab mi og kabahin sa kinabuhing mapasalamaton. Gi-open ako sa ilaha nga kabantay ba mo sa kinaiya sa church karon di mapasalamaton sa Dios. Imo pang pugson o sige magpasalamat na. Gas panikad nga magpasalamat ba? Sa kadaghang maayong butang naghimo sa Dios. Ilabi na tong kagahapon nga kadaugan. So hapit siya, hapit sad ko.
So, dagan ko kayong pasalamatan na to diha sa Ginoo mga igsoon. Now, especially, karon si Geneva nagtestimony hilak sad ko. Because sa pagbalhin nila dinhi sa Lourdes, nahimo sad kong witness. Naka-join pa gani na sila ministry nga giingnan silang bawal mo ampo. Kay dili na pwede mo ampo. Tama dahi asa Geneva? Asa to? Tama to? Sakto? Nakastry sila paminaw dito nga di na pwede mo ampo. Di na kiniginahanglang mo ampo pa. And nagkadiin-diin sila. But ang atong nakita, di ba? Kung atong ibalik to nga panahon, Kuya Danilo, kinalisudan tong kaimtanga sa kinabuhi. And dagan kay sila pagsulay si Kuya Dan dito sa Cebu. I went dito sa ilang balay na ngit-ngit kaayo, di ba? Na, so, ngit-ngit naman kay giputol ang kuryente. And then si Janice, na ga-eskwela pa siya atong time, na ay nibabag sa iyang dunggan nga di na kasulod ang bisag hinluan niya. Murang di siya katulog kay grabe na kayong mga kagaw sa sulod pero di mahinluan kay ang hubag ani sa iyang dunggan nitabo na sa buho. Nga bisan gani guro ang tubig maglisod og agi. So di gyud mahinluan. And adto nga time nagpray me. And grasya ni Lord ang tanan namo nga giampo gihatag sa Ginoo. Di ba dai? No? Grabe jud kay ito. Ingon jud ko Lord, si Kuya Dani mauli to. Someday dili na po ni sila ingon aning magtapon-tapon magbalay o magabang-abang. Unya, Lord, ayuhan ni siya. Human ni eskwela ipahiluna raw niya ni trabaho. And salamat Lord nga uli ato niko naa siya trabaho diri panalangin nga na diri nga mas labaw pas income niya nga naa siya dito. Panghatag sa Ginoo tanan. Mao nang mga mama, mga anak, ayaw mo give up. Namo, ayaw mig ipanghatag, uy. Kita pod nga mga amahan, dili ta mang give up sa itong mga anak. Kita mga amahan, dili ta mo give up sa itong mga asawa nga ato silang iampo. Nga Lord, kuhaan na ning akong asawa. Nangatawag mga amahan dito. Hello? Mga asawa, naabay mga panahon, bisag wala nimo gisulti pero sa imong una-una, Lord, kuhaan na lang niya akong bana. Wa jud ko no ingos manding. Eh na-realize nato mga igsuon nga maayog yun nang naay mo tambag. Maayog yun nang naay mo badlong inubanan ang kalam. Dini sa church murag isog na kayo kanunay ang magwali. Pero ang gisulti dinhi mga tambag nga maalamon gikan sa pulong sa Dios. Ay rag magbarog-barog ko diri kabalo kung magwali ko kontrahan ko. O di lang nitawag sa Ginoo. So naitambag niya to siya. Ningon ang Bible sa otso gisalikway niya ang tambag sa mga tiguwang. Og didto hinuon siya naminaw sa tambag sa mga batanon naghimo niyang magtatambag. Miingon siya kanila, unsa may angay kong itubag sa mga taong nangayo kanako nga pagaangaanan ang buluhaton nga gisangon kanila sa akong amahan. Verse 10. Tanawa, lahi og panghuna-huna ang matured, lahi og panghuna-huna ang batanon. Now, dunay duha ka klase nga level sa maturity mga igsuon. Mayon tag sekular kanang edad, ginikanan ka, so siya anak nimo, so mas matured ka. Pero kung anita sa spiritual, pwede nga ang anak mas matured pa kaysa sa ginikanan, manghuna-huna. Mahitungod sa pulong sa Dios. Nga naman, ang ginikanan di magtagad sa pulong sa Ginoo. Ang anak nagbasa kanunay og nagkinabuhi sa pulong sa Dios, so mas matured ang anak kaysa sa ginikanan. But sa edad, mas matured ang ginikanan. Munang dili pwede nga dinhi sa church, sana grow old ta, pero di ta mo grow spiritually. Sa ibot gipasabot nga manigulang na ta sa atong edad og sinimba, pero espirituhanon wa ta nitubo di na pwede. Okay? Okay ba ta diha? Nakasinabot ta diha? Karon mga igsoon bisag asa ka, dagan kaayong magtatambag. Amen. Katong giingon ako 11 ka tuig nimong panigarilyo. Tag 5 kakaha maurot nimo sa kaadlaw. Nadaot ang imong baga. Nagpa-check up ka sa doktor, hepa, na hepatitis na ka dito. Or nadaot na imong lungs. Nya kinamay magtatambag.
Moingon mang, lakaw sa lapas. Ipasubay kay basig, kasinahan ka sa silingan. Pag adto sa lapas, niingon mang, ala, gibarang yung kas imong silingan. Silingan ni mong higda. Ipabarang sa asawa. Hello? Ang tambag sa doktor, undangan na ng imong bisyo. Ang tambag sa silingan, ang tambag sa magtatambal, ang sugyot, ang gisulti di mao. Gipabarang kas imong asawa. Pasanginlan pang asawa. Munang dinhi sa Bible, o kung sa gisulti dire mo atong sundon, kay mauni ang maalamong tambag. Lakaws mangga, kay day holy water rato. Ino, maron kang mamaayo. Tanaw na to, sige. Pastor, usahay po na maayo. Yes, buhanton sa yawa nga na maayo. Arong di na ka mo salig sa Ginoo. Pwede mo na. Anyway, ikaw may mupili. Ang hantungan o niya ana, pwede man kang lipayon sa yawa karon. Pagabot sa unahan, dauton ka niya ayo. Maminaw gyud ta og ayo karon kay pulong ni sa Dios. So wa siya naminaw sa tambag sa mga ginikanan, gipaminaw niya ang tambag sa mga batan-on. Kaya sabi ko kay Joy, kay si Joy mo dong sa Siliman, sa Dumaguete mo eskwela. Inig bugikan ka, chati ko kay ako'y mo recommend nimo dito og asa ka nga church og kinsa nga pastor. Anyway, may mga service roman dito, daghan kayong mga service dito. No? Ngano man, bisag asa ta nang inaanglan tag magtatambag. Luke chapter 15, the prodigal son, ni biya siya maalamong magtatambag nga mao ang iyang amahan, milakaw siya. Ang tanan niyang naangkon nga gikan sa iyang amahan, giusik-usikan niya og hangtod nga nahurot, kay wa na siya maalamong magtatambag. Kaon na lang unta siya pagkaon sa baboy. And he said, when he realized, sa balay sa kong amahan ng hinubra ang pagkaon, samtang ako ni adinhi, umalatay na sa kagutom. Mubalik na lang ako, ug ako siyang ingnontay nakasala ako kanimo og sa Dios, dili na ako taw angayan nga isipon nga imong anak, himuan na lang kung usas imong mga sulugoon. Na, ingana ang mahitabo kung wa tay maalamong magtatambag. Munang nanginahanglan ta sa pulong sa Dios, because bisan ang pastor, kung wala na'y pulong sa Ginoo, di na nakamaong manambag. Bisan mga Kristohanon, wala ko'y labot pila nakakatuig diya sa Ginoo. Pag wanag yung kay pulong sa Diyos, anang adlaw, wala kay magtatambag, daggan kayong i-inject ang yawa sa imong una-una, makakita ka. Oh my goodness, sa Facebook palang daan, daghan nakakontra. Gagabi igatan ako. Daghan kayong mga upload, kabahin ining mga kapulisan sa Amerika. Nga ang mga rights sa mga American citizens, ilan nang gipang guba. Just like for example, pag mutanaw sila sa tao, murag kadudaha gamay, wala na'y warrant, search warrant, ditsuon nilang sulod sa balay, ilan ditong nyalabag na sa balaod. Imagine ang gagunit sa balaod mo na naglabag sa balaod. Mga sakyanan paparahon, illegal, sa usa ka pagpatuman nimo sa balaod, ngang naa sa sulod sa sakyanan, imong ipagawas. Gawas kong na kay warrant nga i-search. But ilan na, nakaingon ko, madugay ni mong tanaw gingana, maglagot na po kanila. Especially sa atong nasod, dagan kayo mga pulis nga kinabuutanan. Mga buutan nga mga pulis. And some of them, mga PNP nga mga pulis. Saan ang PNP nga pulis? Pulis nga pastor. Tinod bitaw. Pero lahat sila, pagka naka-inupirme sila, damay-damay na, tungod sa binuhatan sa ubang mga pulis. Imagine na taxi driver, gikapoy siya, nihunong na siya sa ilalim sa akasya, dakop dayon, multahan dayon, nagreklamo siya, sir, taga Mindanao ako. Wala kaming masyadong kita ngayon, uwi na lang kami sa Mindanao. Nagpapahinga lang ako dito, hulihin, naa sila'y multa. Subugat kaayo na. Gamay na ilang kita, gidakop pa sila, kanipahulay ra. Pero mga dato nga man ligis o gwardya, walay kaso. Hello?
ug anak og congressman mangulatag gwardya, walay kaso. So, bugat na kayo. And tanaw ka, maapil po ka kabugatan. Ang akong gipasabot nga kini, usahay tanaw ta sa cellphone, dagan kayo diya kag pwedeng paminawon. Wala nakakabantay nga kanang imong gipaminaw, wala na din na nimo nahimong maayong magtatambag. Tanawan na nga itong mga anak nga dili magunaunag tarong. Kabalo na nga dili Christian ang kuyugan, hala kuyog yun dito. Di, niya nag-ampo, Lord, tagay kong malinawon, mutubo ko daan nimo. Saan yung pagtubo? Tuwa makakuyog sa di makapatubo nimo. So dili na mga maalamong mga magtatambag or mga tambag ang atong napaminaw. So ang mga batanon ni tubag. Grabe ning tubag sa mga batanon. Verse 10, mitubag ang mga batanong magtatambag, ingna sila nga ang imong kumingking mas bugat pa or mas baga pa sa hawak sa imong amahan. Imagine na ning kumingking, dira oh. Unya mo ni hawak ni Solomon. Nga sa ato pa, ang imuhang ang buluhaton nga gihatag ni Solomon ngadto ni ining imong mga katawhan mas bugat pa tungod kay gani gikumparaman nga ang imong kumingking mas baga pa sa hawak ni Solomon. And then ningon pag yun ang Bible, padayon na to for the sake sa atong time, ningon ang Bible. Kun ingna sila pagsulti, kun gilatigo kamo sa akong amahan. Usa man ang latigo? Karon dili na ta makakitag latigo. Ang naa na lang kanang ibunal nimos kabayo. Kanang latigo mga igsuon, na siya gunitan ng kahoy. Unya doon na siya murag pisi. Kanang pisi. Unya sa tumoy ana naay bakal or naay mga kahoy pod or kanang mga bukog sa mga hayop. Muna ipanghukot dito sa tumoy atong pisi. Arong inigbunal kadto mga bukog sa hayop, mautoy musamad sa imong mga unod. Muna'y latigo. So, lahi ning puspos, kabalo mo kung saan ning puspos? Brutal kayo ni. Dili ni ingog, binughara. Ang mga puspos kani ato, mura ni siya kanang duwa bitaw nga baseball, nga naay bat. Unya ang bat, ani naay tunok, muna'y puspos. Kailan magbat? Kailan tagbat? Usahay mo na gamiton og magbunal-bunal og kulon nga bitayon nga naikindi kanang bat para na sa dula sa softball or sa baseball. Unya may mga tunok na siya. Now imagine ning tambag sa mga batanon kung gilatos sila sa imong amahan, Rehoboam. Puspusi sila, bunali sila. So after 3 days, namalik na ang mga katawhan. And ang gipaminaw og maoy gisunod ni Hari Rehoboam, dili ang tambag sa mga maalamon nga tigulang, kundili ang tambag sa mga walay kaalam nga mga batanon nga sama niyang pangidaron. Og maoy rason nga ang katawhan miingon unsay atong labot ni David nga anak ni Jesse, ni Solomon nga anak ni David, og ni Rehoboam nga anak ni Solomon. Unsay atong labot? Tara mamauli ta, biyaan na to siya, dili na ta mga lagad niya. So na mauli gyud silang tanan. Gani si Adoniram nga usa sa mga opisyal sa kasundaluhan ni Rehoboam. Gisugo ni Rehoboam, lakaw, apasa tong mga namauli. Pabalika sila diri kanako aron moalagad sila kanako. Pero sa diyang ni adto na si Rehoboam, Adinoram. Sa pag-adto na niya dito, gibato siya sa mga Israelita og namatay. Grabing takas-takas sa hari. Kay pati siya og di siya mutakas, pati yun man siya sa mga Israelite. Now listen to this. Na ang nahabilin lang sa hari, mao ang pundok sa mga Israelita nga nagpuyo sa Jerusalem ug ang mga taga-Juda. Kining Juda, ang kining Jerusalem, muni ang capital city sa Juda. Na paminaw og ayo, paminaw.
Tungod kay namati siya sa tambag sa mga walay kaalam. Ang iyaha unta nahiadto sa uban. Imagine 11 ka tribo ang mawala nimo. Usa na lang ang mabilin. Ang mabilin sa imuha, or duha na lang ang mabilin. Imuha unta tong tanan. Kung namati pa lang unta ka sa tambag. Imuha unta na nga kumpanya. Kung namati pa ka sa tambag kaniadtong anak, ayaw sa na pag tinarong og eskwela, seryosuha ang Ginoo. Pero kay di naman maminaw sa tambag. Mao ni nahitabo. Nawala niya ang katawhan. Unsa ra ilang gipangayo? Sige pangayo sa katawhan. Pampahulaya pod may gamay, kapoy nakaayo kami. Amo mga tiguang nangamatay na gani lamang tug tinarbaho. Kami sad nagbata ming nagtrabaho sa imong amahan nga mao ngari. Kay putaw mi kapahulayan. Pero wala gyud niya ihatag ang kapahulayan. Something na kinahanglang masabtan natog ayo karon. Tan-aw nako ang nasa sulod, ang nasa gawas paminaw og ayo. Something na atong pamalandungon pag-ayo sa atong kahimtang karon. Dunay naghari sa matag usa kanato nga ang iyang gikahatag nimo puro lang gyud kabugat. Kung kaniadto si Rehoboam naghari sa mga Israelite, nga ang iyang gihatag sa katawhan nga iyang giharian puro kabugat. Nahumanan ni og nasulat ni aron maimo natong tun-an panaminan og ikinabuhi. Nga sa atong kinabuhi sa kada usa nato naay naghari diha nimo nga nakapabugat nimo og nangandoy kag kapahulayan. Sultian kanako dunay mas labaw pang Rehoboam sa atong presento, sa atong present day situation karon. Kana mao ang garbo nga naa sa sulod nimo ug ang sala. Sige kag ampo sa Ginoo kalinaw Lord, kapahulayan Lord, pero dili ka gusto nga si Lord mo'y maghari nimo kay ang gusto nimong paharion kanunay ang imong garbo ug ang sala. Every time mo anita dinhi sa church, every time mo basa tas pulong sa Dios, dunay maalamong tambag nga nagsulti kanunay pagpaubos, isalikway na nga naghari nimo, kana nga sala nga naghari, kanang garbo nga naghari, kana nga batasan nga naghari, isalikway na aron naa kay tinuod nga kapahulayan. I realize akong kinabuhi mga igsoon. After Thanksgiving, nagibuhat si Lord. Every time magpasalamata na ay kinabuhi si Lord nga luwason. And I realize nga na ako'y tarungon sa akong pagkinabuhi at ubangan sa Ginoo. Nga dili ko pwedeng concern lang sa kinaiya sa akong katawhan. Kinahanglan sad kong mahimong concern sa akong kaugalingon. Because pwedeng nangalangit mo tanan, apil akong asawa, akong mga anak, ang akong bayaw, ang akong ginikanan, ang akong mga ugangan. Kamutanan nangalangit mo. And nandito sa langit, wa mo'y Jonas cards ditong mailhan. Wa mo'y Jonas ditong makitaan. Why? Ito sa impierno. That is why ang kada usa nato manamin tag-ayo karon. Kinsa man ang Rehoboam nga naa sa imong kasing-kasing. Kinsa ang Rehoboam, kinsa ang naghari nimo karon, kinsa ang nakapabugat nimo, nakapaluya nimo, nakapauga ka nimo, nakapasakit nimo, kinsa na nga naa nimo nga Rehoboam nga nagpabugat sa imuha. Because we know nga ang tanang hari sa Israel maayo man or dili. Hello? Dunay 19 kahari gikan sa Northern Kingdom, dunay 20 kahari sa Southern Kingdom. Tama ba ko? Sila tanan nga naghari, maayo man sila nga hari or dili, naghatag sila mga trabahoon nga bugat. Sugdo nato ni Saul, ni David. Human ni David si Solomon, human ni Solomon si Rehoboam. And nagsunod-sunod na dayon sila. Jehoshaphat, King Asa, Joas, sila tanan. Nagpatrabaho sila sa ilang katawhan ug bugat kaayo nga mga butang. But dunay usa ka hari mga igsoon
Dili siya gitawag og hari lamang, but gitawag siya hari sa tanang mga hari. And His name is Jesus Christ. He is the King of Kings and the Lord of Lords. Siya lang ang hari nga makahatag nimo kapahulayan. In fact, ang imong kabugat, ang imong gipangpasan, ang imong sala, ang imong garbo, ang imong batasan, gibayran niya dito sa cross, gitangtang niya sa imong kinabuhi aron ta makapahulay. Mga balatian, kawaladon, problema sa pamilya, away sa managpagmanagtiayon, kaguliyang sa kabanayan, kagubot sa pamilya, mga anak, pagsupil, mga amahan, mga inahan, tanan nga problema, kining tanan kabugat. Ug walay tawong makapapahulay nimo ana, walay tawong makatangtang ana nga garbo, kana nga sala, walay tawong makapapahulay nimo, ang Dios ra. That is why siradi ang imong dunggan, paminaw sa tambag sa tawong, makahatag laman nimog dugang kasamok sa kinabuhi. Ablihi ang imong dalunggan sa pulong sa Dios. Ablihi ang imong dalunggan sa balaan, maalamon nga mga tambag nga mao ang pagtudlo sa pulong sa Dios. For so many times, madunggan gyud nimo, siguro ang imong tan-aw na sa magwali sa pulong sa Dios. Gabi no siya sige ra gani siyang gaisog. Wa na gyud tay kapahulayan ani niya. But later on, muingon yung ka, pastor, i-pray. I-pray ko, pastor. I-pray siya, pastor, kay mauna rong naglabor na siya, pastor. So, nabugatan tao gayo. Because naatay Rehoboam sa atong kinabuhi. Kana nga Rehoboam nga naghari sa mga Israelita mohatag og kabugat sa mga Israelites. But ang Rehoboam karon nga mao ang sala nga naa sa sulod sa imong kasing-kasing, mao ni siya ang maghatag natong kabugat nga di ta makapahulay. Kabalo ka bisag wa pa kay lungagon. Naaraw niya na. Pero magkapahulay ka. Bisan og wala kay kwarta. Bisan og wala kay kwarta pero wala kay kaaway. Tagaan kag daghan kay kwarta pero gubot ang imong kasing-kasing og huna-una dili gyud ka kapahulay. Tama. Sa paylain, huna-una tag-ayos kinabuhi. And ma-realize nato nga grabe tuod no, mao gyud ni ang tanan kahatag nato kabugat. For example, makadungog kag dauton kas tawo. Amen. Ha? Pareha atong giingon. Hello, napa mo? Tanawan yung pastor. Nakapalit na og gray nga Avanza. Aun sa to? Ertega. Mauna nag inyong mga donasyon. Pag abot diri nako kung ako nang tagdon, makapahulay ko? Kung ako nang ibutang sa akong kasing-kasing, and I will justify myself. At doon ako, Brad, istorya ta. Kasi mong gisulti? Ang tag-iya ato, Brad, to ag Korea, Brad, maguba to, kundili gamiton, kay lockdown. Mo nang iyang gipagamit sa ako, ay nagbalik ato iya tong kuhaon. And Brad, pahibalo niya ka na ko, Brad, o kanos ato kuhaon. Mo entertain pa ka, mo tagad pa ka. Mo nang dili ka kapaulay, kay pagka nakadungog ka og istorya, i-post na mo nimo sa Facebook. Mo nang dili ka makapaulay, kay kung dauton ka, idibdibon dayon nimo. Labong bitong diri, gitudluan, giwalihan, dili dibdibon. Ini gawas ato mangita, dayog ganghaan nga naay gate nga putaw. Iyahay ra pagahayag liog. Way laman nuhay ta ni Brad, kay iyahay tag panglusot anig asa ta makakauntag sayo. So dili ka kapahulay. I tell you, kining kaguliyang sa kada usa nato kapag pamuyo, bisan kami mga pastor, may kaguliyang sad mi. Hello? Ngayon ang akong asawa, tuition ni sa imong anak, pananglit, may eskwela na akong anak, sa Bayso. Oh, one night tuition Bayso, artag yube, harang night tuition.
Asa wisdom siya. Tuition eh. Unya ako siyang ingnon, bahala og di sana siya ka eskwela karon. Ambi ng kwarta kay palit na kong simento kay hapit ng Thanksgiving. Naasan mi gubat? Naasan mi problema? Hello? So naatay mga kabugat sa matag adlaw. Grabe ang atong mga kakulangan sa kinabuhi, kakulangon sa kinabuhi. Naatay mga kabugat sa matag adlaw sa itong kinabuhi. O ang atong tiaw, anong natiaw na no? Ang tiaw kay mo naman ang atong tuaw, ang atong hangyo, ang atong ampos Ginoo, datagi kog kalinaw, kapaulayan o kalipay. Doon na kay baga na kayo ang imong kahadlok, labihang bugata na sa gidakon sa imong kabalaka. And gusto kang makapahulay. Amen? Yung mga naay gipang nakay dadoon nga balatian sa panglawas. Bugat na kayo nga naman. Nagproblema pagkag ibayad sa kuryente, ibayad sa tubig, ipalit o bugas, ipalit o gatas, ipalit o... And then kauna-una pag nagsakit pa ko. Saan naman eh? So bugat kayo. Si Lord nag-offer o kapahulayan pero kadi lagi gyud ta mo dool o musalig sa Ginoo. Kaya ang Rehoboam, ang kahadlok, ang kabalaka, ang garbo, gusto nato nga na gunitan gyapon nato ni nga hari sa tong kinabuhi. Nga mao'y naghatag og kabugat. Ang sala nga mao ang mupahamtang kanimo kasakit, kagulanan, mga hilak sa umaabot, kabugat sa kinabuhi. Gimo gihapong gigunitan. And then nag-ampo tag kapahulayan, wa ta nalibat. Lord, malinawan. Lord, pahulay. Lord. Sultian ka na ko. Sa diyang mutubo na ka, nakailan na kas Ginoo. Di na ka magtagad sa istorya sa ubang tao, kaya ang imong tagdon ang istorya nas Ginoo. Then ang pinaka-ikaduha, ang usas pinaka-importanting masabtan nimo kinipod. Walay pagdaot sa tao, pagbutang-butang sa tao, pag-lockdown sa tao, pagtamay, pagluto sa taong himuon di nimo makaguba nimo. But ang makaguba sa puthaw is iyang kaugalingong taya. Ang nakapabugat nimo, ang nakapasakit nimo, ang nakahatag og kagubot nimo, ang imong kaugalingong garbo. Ang imong kaugalingong sala. And I tell you, bisan ang mga dagko kayong kadina nga nagagunit sa mga angkla o sa barko. Dili sila mabugto bisag unsa kadako ang barko nga gibalod, gitayog sa balod nga gabira-bira sa maong kadina nga nahukot ngadto sa angkla. Dili mabugto ang kadina. Pero kay nakababad man siya sa dagat, tayan siya og ang iyang taya maoray. Muguba niya og mubugto niya sa umaabot. Kapila na kagitambagan og maayong mga tambag gikas pulong sa Dios, tangtangan na nga garbo, tangtangan na nga sala, tangtangan na nga problema sa imong kasing-kasing pero dili gid ka. And then humana ka nakadungog, duha ka wali atong Domingo ug atong Miyerkules giingnan ka, ayaw og i-blame ang imong isig katawo, tan-awa ang imong kaugalingon. Amen. Nganong ingon ani akong anak? Nganong ingon ani akong asawa? Nganong ingon ani akong bana? Ikaw sa panamin sa imong kagalingon. Og nganong ingon na anak pud ka. Amen? Nakuha na to? Oh. Kabantay mo sa usa ka amahan, gatimpla siya kape. Unya nadasbagan sa bata nga 3 years old. Of course, 3 years old pa. Wala pa kay naibuot. So ang kape, na yabo. Gisumbag niya ang bata, gisipa niya, o ang bata nahulog sa hagdanan, timing nga may kabilya sa ilalom, namatay ang bata. And then wa na. Guba na. Problema na. Doon na history na nay kasakit nga dili na mawala. Ato i-rewind, ibalik na to. Pagkayabo sa kape, uy, nak. Ha? Kaya pinakis pa sa ulo sa bata. Nak.
Sa sunod ha. Dili ayaw na ka magsigikuan tanawa na yabo ang kape ni daddy. Ayaw na sunod na buhat ha. Kuan ko ka magbantay ko ka. Okay anak? Sorry de. Na okay na. See? Nakay i-blame? Nakay mahayan? Nakay basulon? Wala. Atong kinaiya mo yung atong paningkamutang tangtangon. Pamina mo, kamong mga anak, di mo makatangtang sa kinaiyas inyong ginikanan. Ang inyong trabahoon, ang inyuhang kinaiya. Kita pon mga ginikanan, kitay mutangtang sa atong mga kinaiya, pinaagi sa pagsunod sa kabubuton sa Diyos. Kabalo na kang kanang kinaiyaha, maunay Rehoboam, nga naghari nimo, og mapabugat nimo, og mohimog kaguliyang, nganong wala man ka, nganong nagpabilin pa man ka, ana nga hari. Look at the Israelites. Pagkabalo nilang dili mohatag kapahulayan si Rehoboam, nibiya sila. Kanang bisyo, di na mohatag kapahulayan nimo. Dagan maning bisyo. Ingon pa to ni Geneva kaganina, kining bisyo sa mga lalaki. Mano di kalaki? Be, nakay matres? Ha? Apil pastor. Amen. Iyan po, kanunay mami, oy. Ha? Example, og meron, suway ko ka. Biyaan yung ka na mo. Biyaan yung ka na mo sa mga anak. Pwede nga na, no? Pero iyan po na din mo. Hello? Unya, og naarabay problema, di po ta kamaong mag-response. Pinamaway mo, anong gabuhat ka, anong ingana ka. Agyod. Na ay Rehoboam, nga tungod nga dili siya muhatag og kapahulayan, gibiyaan siya sa mga Israelite. Og ikaw dugay nang nahibawo, nga kanang sala, nga naghari sa sulod nimo, di na mohatag nimong kapahulayan. Nganong di man kamo biya, ana? Nganong di man kamo biya? So naa nato ang problema, mga igsoon. Kung si Rehoboam ang hari sa Israel, dili mohatag og kapahulayan. Our Lord Jesus Christ, the King of Kings and the Lord of Lords, mohatag nato og kapahulayan. Amen? Matthew chapter 11 verse 28 to 29. Abot sa 30, mga igsoon. Jesus is the King of Kings. Ang sala maoy Rehoboam sa atong kinabuhi, naghari na to. And Jesus Christ is the King of Kings. Ingon ang verse 28. Duol kamo kanako. O siya tawag ni Lord? Duol kamo. Kanang problema ha, giduol ba ni Mos Ginoo? Amen? No? Sa usang gabi akong gikasab-an ang usa sa atong mga batanon. Dili jud ko gusto pod nga ang atong mga batanon, ang atong maging kasakupan, magkinabuhi bitaw nga murag walay Ginoo. And I said to him, nga gikasab-an ka nako, kay ako nay imong tatay. Sige kung naguna-una, kung saan man ako ni Lord, kanong saan mo ko madato, Ginoo. Kaya na ako yung mga plano aning akong mga anak sa church. Unya kay kini nga anak, may problema man sa siyang mama o silang duha. So tong luhon siya sa iyang inahan, iya pong giingnan iyang inahan, pamat yun muna ako. Oh, imagine ha, nataga-dool tas Domingo na mati tagmayong mga tambag pero nanggawas gyapon sa atong mga baba. Amat yun muna ako magpinatyan na ita. Di kasaban ako. Sabi ko, ako na'y tatay nimo kasabaan ka nako. And after that nanihapon mi. Ngano man? Ako sad dili man ko sana biological papa nimo. But mas labaw ang tawag ni Lord nga responsibilidad rin ako sa imong kinabuhi.
Kaya kung ang imong ginikanan pa eskwelahan kag pakanon bistihan patulugos yung balay. Ang tawag ni Lord sa akong kinabuhi, i-protect ka, maambak ka sa impyerno ug wa kay malamong magtatambag. Tambagan si pastor pa'y kasukan, si pastor pa'y ikiha. Dahil problema, di mo duol sa Ginoo. Ayan mo sige reklamo, problema sa pamilya, kung di mo duol sa mga pag-ampo. Ano po ta magsige reklamo ana nga atuam ng desisyon. Verse 28. Ingon si Lord, duol kamo kanako. Wala ningon, tanawan yung Bible ha, kay basig ningon ang yung Bible. Duol kamo sa mga tambalan, mga binisaya, mga duol kamo sa inyong barkadang mga palahubog puro. Ningon ba di ang verse 28? Ningon sa verse 28, duol kamo kanako. Asa pa duolon? Ni Lord. Oh, imbes mo duol ni Lord, nagpalayo ni Lord. Kamong tanan nga gikapuyan sa inyong gipas-an. Na? Kamong tanan nga gikapuyan, ikaduha, og gibugatan sa inyong gipas-an og papahulayon ko kamo. Walay ngalan diri no. Walay ningon diri, duol kanako Conchita Sulihon. But ang ingingon diri, duol kamong tanan. Na naganitay problema, di pa ta mga lagad sa Dios, di pa ta mo duol sa Ginoo. Nga gikapuyan o gibugatan. Siyempre nakigipas-an nga bugat, so kapuyon gyud pug ka. Ano ka, Superman? Bisan pag tinuod ng Superman, maglupad sa walay hunong gapas-an o kalibutan. So duol kamong tanan. Then ingon siya, og papahulayon ko kamo. Asa ang pahulay? Nganong di man ta mo duol niya? Ayaw nakagampo-ampo niya, Lord, papahulay, Ginoo, kalinaw, kalipay. Kung di ka mo duol sa Ginoo, ay nagampo-ampo na. Kabalo na kag mo palayo kas sa Ginoo, kaguliyang, gubot ang mahitabo. Hindi ka mo duol sa Ginoo. Therefore, verse 29, isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu. Therefore, lain. Og makapahulay kamo. Asa ta makapahulay? Bisag bago pa imong balay, nindot kayo tong kutson aircon. Humot kayong kwarto. Kung naa kay problema, di gyud ka kapahulay. Kaysa ray makahatag og kapahulayan ang Ginoo. Sa verse 13 ingon siya. So sa ang atong Ginoo ngayon dili sama ni Rehoboam. Unsa si Rehoboam? Dubli-dublihon pa niya ang kabugaton sa mga trabahador sa iyang amahan nga karon nahimo na niyang mga trabahador. Di siya mo papahulay. Tagaan niya palasanon nga hilabyang mas bugat pa hinuon. Pero tan-awan ning atong Ginoo nga gilagaran ang hari sa tanang ningon siya sa verse 30. Sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo. Og unsay sumpay og kusga ko na og ugaan. Unsa man ay bugat para ninyo ning prayer meeting na to? Pagklaro ko na mo be. Unsa man bugat para ninyong muukab sa Biblia ug mubasa? Unsa man mas bugat para nato mga igsoon ang maminaw sa pulong sa Dios? Last night tan-awag unsa nahitabo? Hello? Unsa nahitabo sa niaging gabi Kining among mga anak nga na ay trauma sa bagyo. Pag hunat og ayo sa sound system sa San Vicente, nag-vibrate ang mga sin, pati ning dinhi sa church. Kaya nga anak po ng mga sin. Pirting lisanga sa among mga anak. Dugay kay sila nangatulog. Praise God, abi na akong magbuntag. Mga alas 12 siguro to, alauna. Bayang maghiliw, perlasang silanganan, alam ng puso, sarip ng buhay. Praise God, nahuman ragyot. Na may mga Kristohanon mag-ampo o kadaot sa uban? Lord, mabuto unta ang sound system, yung masunog, mabuto unta ng mga... So nag-ampo mo kadaot? Makapahulay unta mi Lord. Kay mamista para ba may ugma.
Napa mo? Dinhi sa kalibutan. Dinhi sa kalibutan. Bisag apil ka top 10 nga pinakadako dato sa tibok kalibutan. Wala gyud kay kapahulayan. Kung dili ka moduol sa atong Ginoo. Duula na lang tanang relihiyon. Sige kaingon na kanako. Bisag imong manghod, madre, imong maguwang pastor, inyong kamagulangan, pare. Ang imong amahan, ministro. Kung di ta mo duol sa Ginoo, wa tay kapahulayan. Kanang nasa imong tapad, ina iduol ragod na sa Ginoo ng imong batasan. Adi mao nang gisulti. Ina iduol sa Ginoo ng imong batasan. Kabalo ka? Dili kabugaton nga watay kwarta, dili kabugaton nga mahutdan ta, dili kabugaton nga nagproblema ka. Ang kabugaton nato ang atong batasan. Mauna siya ang Rehoboam, mauna siya ang naghari ka nato, di na mo papahulay sa ato. So iduol nato nas Ginoo. Kaningon siya duol kamo kanako kamong tanang gikapuyan o gibugatan. Sa inyong gipas-an kay papahulayon kamo. Verse 30, sayon og gaan ang yugo nga akong ihatag kaninyo. Og makapahulay kamo. Tanawa ra guni. That is why gitawag siya King of Kings. Because ang tanang hari sa tibuok kalibutan, sukad na mugna ang kalibutan, naghatag og mga bugat nga trabaho sa ilang mga katawan. Only Jesus Christ ang hari nga mianhi ug maoy nagpasan sa kabugat ug nagtrabaho parang makapahulay ta. So niingon siya duol mo kanako. Muni ang panawagan sa Ginoo duol nako. Kay bisan pagkapila kang magpagunit sa pastor sa imong hubon. Pastor iampo ko ani pastor dapit. Kay gisudlan na pud guro bugnang tubig ni kung hubon pastor. Kailan mo sa nay hubon? Kanang bata inigbago pang panganak nay ulo ana ang porsyon nga kanang unahan gamay sa buna, ibabaw sa buna, humok mo nay hubon. Yan na. Bisan pagpakapila kang magpahikap sa imong hubon, magpaampo ka. Iampo ko pastor. Kapuyo na lamang ampo ng mga tao sa ato ang mga igsuon kay kita mangyodi mo duol sa Ginoo. Amen? Mali lagi itong gisulti sa uban. Ang sugo, ingna imong tapad, iduol na sa Ginoo. Ang uban, iduol ko sa Ginoo. So, iduol ko sa Ginoo. Oh, mga dalagag, mga batanon, Jimar, pagkahalinon kay kadong, kumpiyansa. Makaingon pa lang silang isiboy ka. Hello? Naigiandam si Lord para nimo. Ang mga Israelita, dili sila kapaabot sa hari nga giandam ni Lord para sa ilaha. Munang niingon sila, oy, Samuel, tagain namig hari. Kaya rong parehas ubang nasod, nga naay hari, maupunta. Naguol og ayo ang Ginoo og ningon siya kang Samuel, Samuel, dili lang ikaw ilang gisalikway kun dili ako. Sunda ang ilang gisulti kay dili na sila buot nga ako'y maghari nila. 1 Samuel chapter 8. 1 Samuel chapter 8. Ningon ang Ginoo kang Samuel, sige Samuel, hatagi sila hari kay dili na sila gusto nga ako ang Dios ang ilang Ginoo mo'y maghari nila. So gihatagan sila hari ug ang hari naghatag nilang tanang kabug-atong trabaho. Imbis na ang Ginoo mo'y naghari na sila kapahulayan, gisalikway nila ang Ginoo. Karon ni ining kabuntagon sa adlong Domingo paminawa ni. Gusto ang Ginoong muhari siya sa imuha aron ka magmalinawon. Pero kung mahisama kas mga Israelite nga di nimo isalikway ang hari nimo diha, dili gyud ta makaangkon sa pahulay mga kapatid. Although ang ato mga kanakan ani nagka-problema sila and then mauna. Pero nagapangita gihapon ko sa ilaha, nagchat ko sa ilaha.
Ginasubay, sige lang, ngana lang, ayaw lang, dali ra kayong panahon, mauna, balik mo sa Ginoo. Magmaligon na mo diya sa Ginoo, padayon na, magkahagbong-hagbong tas kapakyasan, duol ra gyud tas Ginoo, duol gyud tas Ginoo. But usahay mga igsuon, di ta mosugot nga ang Dios mo'y mohari nato. Kay gusto nato Rehoboam ang maghari nato. Unsa ang Rehoboam? Kaugalingong prinsipyo, batasan o garbo. And I tell you, pag di ka kaduol sa Ginoo karon, muuli kang nabugatan. Kay mo ingon gyud kang ako magiiga ata. Klaro kayo. Kanang inigsinghag niyang muwali mo singkas yang magwali unya mo kalit sag tan-aw nako. Klaro na kay nga kuy giigoan eh. Hoy naunsa man tao na oy. And so, duol ta sa Ginoo kay papahulayon ta niya mga igsoon. So, kining sala diretso nga pagkasulti mauni ang mga Rehoboam nga naghari sa tong kinabuhi. Ang atong daang pagkatao nga mao ang pagkamakasasala mauni siya ang naghari sa atong mga kinabuhi o kinahanglan nga ato ning biyaan. Again, ang Rehoboam nga hari sa Israel dili mohatag og kapahulayan gibiyaan sa mga Israelita. So nasayod na tang ang sala mo naghari usab nato karon og di ni mohatag nato kapahulayan ato ning biyaan. Amen. Og kay naa man tay hari nga biyaan, kinahanglang naa tay hari nga duulan nga maoy mohatag nato kapahulayan. Amen ba? Amen. Ephesians chapter 4 verse 22 to 24. Ephesians chapter 4 verse 22 to 24 nag-ingon, busa hukasan ninyo ang daang pagkatao nga mao'y hinungdan sa inyong daotang pagkinabuhi kaniadto. So kining naghari natong daang pagkatao mo ni hinungdan nga wa tay kapahulayan kaniadto. Ang maong kinabuhi nag-anam kangilad tungod sa malimbungon nga mga kailibgon niini. Tinuod bitaw, kog lipay ani, lipay gitud ko ani pagabot sa unahan gool gyapon. In verse 23, kinahanglang bag-uhon gayud ninyo ang inyong mga kasing-kasing og una-una. Oy, paminaw. Unsay itambag dire? Kinahanglang bag-ohon ang inyong kasing-kasing og. Okay, so di ka kabag-o sa imong isig katawo. Di ka kabag-o sa imong asawa, sa imong bana, sa imong mga anak. Ang imong bag-ohon, imong huna-huna og imong kasing-kasing. Usanis paaging makaduol ka sa Ginoo. Amen? Nang nasimong tapad, na di ko kabag-o nimo. Ikaw mo'y magbag-o sa imong kaugalingon. Verse 24, isulob ninyo ang bag-ong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway, nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong og balaan. So mauni, naatay tinuod nga kapahulayan ni ini mga igsoon. Colossians chapter 3 verses 5 to 10. Colossians chapter 3 verses 5 to 10. Ningon siya, mo ni ang Rehoboam. Mao ni ang naghari nato nga nakapabugat sa ato og ato ning biyaan kani nga naghari nato og muduol ta sa hari sa tanang mga hari nga mao si Kristong maghatag kapahulayan. Amen. Chapter 3 sa Colossians verse 5 to 10 nagingon, busa ang patya ninyo ang kaibog nga kalibutanon nga anaa kaninyo. Magsige gani kag pangandoy mga kalibutanong butang, mamatay imong pangandoy nga makauban nimo ang Ginoo walay katapusan. Tinuod gyud na. Sama sa salawayong pagpakighilawas. Adi na nako ni isulti og unsa ni kasabot ng gutaan ni kanunay ni balik-balik. Sa pilaen. Kalawayan og kaulag. Ha? Unsa man tong kaulag? By the way, dili ra ni sa mga lalaki. Ang lalaki obvious lang kaayo. Ug naa siya kay mo sunod din ng mata ba? Nga na mo tutok ko kayo yung sundon gyud tan-aw. Nya ban mo tihol pag yun. Ay tihol-tihol di dyan. Pastor Arjan natong likod. Pero naapunin sa mga babae. Dili lang kayo showy ang mga babae. Lahat ng paraan, ilan ang himuon, pero dili pa sama sa mga lalaking may bawaan gyud kayo, klaro gyud kayo. Mo speaking dayon. Daotang kay libgon ang kahakog. So wala na kay Diyos pero hakog ka tan-awang Bible. Ang kahakog nga maoy usa ka paagis pagsimbag Diyos. Wala na Diyos pero hakog. Diya palain verse 6.
Kay muabot ang kapungot sa Dios ni adtong mga tawo nga nagbuhat niining mga butanga. Mapungot ni atong ginikanan, bunalan tag bisag unsa. Pero ang kapungot na sa Dios mo imong paaboton, mao na ni kinakuyawan. Verse 7. Kaniadto nagkinabuhi kamo sumala sa maong kailibgon sa dihang naghari pa si Rehoboam kaninyo. Ang usbubasa, sa diyang naghari pa kining mga salaa diha kaninyo. Sa diyang naghari pa kining nga garbo diha kaninyo. Kadtong time nagpaabot tas kapungot sa Dios. Grasya sa Ginoong gibag-o ta sa Dios wa pa naabot iyang kapungot. Ang naa nato karong mga pagsulay, mga balatian, mga kauladon, taligsik ranis kapungot sa Ginoo. Kaya ang kapungot sa Dios linog og baha na ni. Ingon pastor giwali. Verse 8. Apan karon kinahanglang biyaan ninyo kining tanan ang kasuko. Oh, osbag sulti ng imong tapat na biyain na. Kining nga Rehoboam magpabugat ni nimo. Og di nimo ni buyaan, hangtod sa hangton mabugatan ka. Ang mga Israelite gibiyaan nila Rehoboam kasi Rehoboam naghari kanila og nagpabugat nila ang maong hari. Ikaw nalay wa ni biya sa naghari nimo. Ang kasuko, ang pagkasaputon. Apil ang pastor, tanawas pastor Ugayo. Tanawas gus pastor. Wa mo kabalo na. Puyo mo diri sa church. Arong mahibaw mo. No? Shh. Anong napamana diha? Shh. Anong sa maning ano? Usahay ra ba kay og daghag mata wa noy makakita? Oy mga inahan o kamahan. Di ba? Daghan mga anak ta sa atong panimalay. Daghan po na silang mata. Kay tagurhagod kada usa. Na kay pulo ka anak, 20 ka mata na. Pero wag yoy makakita sa lungagon, hugason, silhigon. Usay daghang mata, di kakita. Amen? Ayaw nakakaguol. Oy, pag anad-anad sa akong winalihan sa harudugay ng tuig taga-uban. Pagkasaputon, pagkahugaw o huna-huna. Wala ito ninimo? Oh. Pero tinuod biya po mga igsuon, nga di ta kabantay. Natural na mahugaw po huna-huna, kaya higugma biya nimo. Yan po mo Ismail. No? Kabantay mo karon dili na kayo ko tig hatod-hatod. Mga young people na ko, manugo na po ko young people. Bae-bae, laki-laki, nga narapot. Kay, di man nimo malikaya maka gas-gas kag kasing-kasing sa imong hinigugma. Moingon nag ayay. Hey, mag-drive kag motor di biya kay kakadungog. Nya may storyas nimo. Pastor, kabayo ka pastor, kay mo kwento pastor. Di mo action po kag lingi. Unsa to dahi? Nya nay nakakita. Hala. Nikis na gito siya ni pastor. Agoy. Maprinso siya. Hello? Ingon na nga akong asawa, kamo mga bana, kung unsa imong tinagdan diri namo, mao po na among response ninyo. Magbag-o na ta mga bana, oy. Mga asawa ni ngisi, katuo mo og kamera kanunay. Mga asawa, nakahinumdum ba ka nga sa tanang away ninyong magtiayon nakapangayo kag sorry sa imong bana? Nakanahinumduman asawa? Naa? Usahay. Sa usa ka gatos nga away man nagtiayon bana og asawa. Asawa kapila kang nangayog sore. Pagkaluuya sa bana, no? So biyaan na nato na. Amen. Nahugaw og una-una. Pagpasipalag sulti. Kabalo mo kung saan yung pagpasipalag sulti? Kanamay ka, muram lang kag-iro. Muram kag-baboy. Samot na mo yung kang kanang batasanan ni mo, muram man nagkatong batasan na itong taga-kuan. Nangalahig og lain ba? Nang bulih lain? Pagpasipalag ni sulti. Amen? Kana si kong kaila ko anak, kaila kay ko anak. Kristyan na ka, pero ingana gapon ka.
Kaila ko na. Batasan na kaila kay ko na. Pagpasipalan o pagpamalikas. Ay, sultian na to ni be. Unsa man yung mga pagpamalikas? Isulti ang tanang ngalan nga dadiyang mamalikas ka. Animal, piste, yawa, buang. Unsa pa lain? Ayo ra nato pakpak sa Ginoo. Praise the Lord, amen, amen, hallelujah. Pero atong pambalikason ng atong mga ginikanan ng atong mga anak. Ikaw ang magbuot kung mubiya baka anak nga naghari nimo. Basta kay sultian ka nako sa makausa sa history sa Israel, giharian sila Rehoboam nga buot mo pabugat sa ilang gibiyaan. Ikaw ug ako harian ganit ani mga sala nga mohatag nato kaguliyang pabugat. Kundi nato ni biyaan wala na kay laing basulon. Imorang kaugalingon. Nasabtan nato. Verse 9, ayaw na kamo pagpamakak sa usag-usa. Kasagaran mga igsoon, magisgot tentang, grabe, nakuas akong bayaran sa kurinti. Bayaran sa kurinti, di ba? Atong isugilon sa atong mare. Nga mudong sa atong panimalay, atong isigilon tanan niyang problema, at tanan atong problema sa iya ha. Ay, kabalo ka mare. Ang akong tubig, 400. Ang akong kuryente, 2,000. Mare, ikaw na pod. Ing na, pila man po imong nadawat panalangin gikas Ginoo. Di na mo tugan. Di na mo tugan. Hadlok huwaman pangayuan. Sometimes ang kadaot ra, ang kabugat, ang kasakit may kanunay natong ipanugilon. Pero ang panalangin sa Ginoo nga gihatag diri nato dili ta magkapanugilon kay di ta mapasalamaton. Ingon ang Bible, hakog maoy paagis pagsimbag Dios. Amen? Ano di mo testimony ka diri sa tubangan? Make sure bless you kayo ko. Ang problema mo ni, mayroon na mo kuryente 2,000, ano ni mo na. Pero grabe gi-bless ko sa Ginoo 15,000. Pangkan lang mo na ako, di mo na ako pahulamon. Muy nga na di ka. At least tinuod ka nga tawo, di ka bakakon. Kusog manugilo na ng mga problema sa kinabuhi. Pero ang kadaugang gihatag sa Ginoo dili ipanugilon. So, undangan na ninyo ng pagpamakak. Oh, mga anak, anong na-late man ka? Dito Miss Jamma, limhong ko. Sakay rami atong puwa nga service. Ayaw na kamo pamakak sa usok-usa kay gihubo naman ninyo ang inyong daang pagkatawo uban sa iyang mga buhat. Verse 10, o gisulob ninyo ang bagong pagkatawo, gibag-o gayod kini sa Dios nga inyong magbubuhat sumala sa iyang kaugalingong dagway, aron masayod kamo sa hingpit nga mahingpit nga mahitungod sa Dios. So, ensultian ka nako. Doon na tayo hari ang iyang pangalan si Jesus Christ. Nagingon ang Bible nga ang tanan sa maabot nga panahon makigubat sa atong hari. Og bisan gani karon, si Kristo nga naa sa imong kasing-kasing mao ang hari. Og imo nang gibiyaan ang Rehoboam, ang mga garbo, ang mga sala. Makigubat nimo ang tanang matang sa problema paglutos mga kabugat, kasakit ug balatian. Pero dili sila mudaog kay naa kay King of Kings sa sulod nimo. Last verses. Gipadayag, Kapitulo 17, versikulo 12, hangtod 14. Lami untag na ay English version, ani. Namay English version dia. Gipadayag, 17, 12, hangtod sa 14. Ingon ang Bible. Ang nakita mong napulo kasungay, mao ang napulo kahari, nga wala pa magsugod sa paghari. Apan hatagan sila gahom sa paghari uban sa mananap or si Antichrist sulod sa usa ka oras. Nagkahiusa ang tinguha niining napulo kahari. Ihatag nila ang ilang gahom ug otoridad ngadtos mananap. Verse 14. Ug makig-away sila sa nating karnero nga mao si Jesucristo. Apan buntugon sila niya ug sa iyang mga tinawag. Kinsa man ning tinawag? Kita ni. Og pinili, kisa ning pinili, kita, amen. Og matinumanon
nga mga alagad, kay siya ang Ginoo sa mga Ginoo o hari sa mga hari. Wow! Paliw ko kasi na English version? English na day? Paliw ko day. Asa na to? 17:14. Ningon ang 17:14 mga igsuon. Kung basahon din eh. Arita 17:14. 17:14 ba itong akong ibasa? 12? 14 lang ta. Asang 14? Ningon dia ang 14. They will make war on the Lamb. Oh, Jesus is the Lamb of God. And the Lamb will conquer them. Lupigo niya. They will make war. Makigubat sila. But the Lamb will conquer them. For He is Lord of lords and King of kings. And those with Him are called the chosen and faithful. Grabe, no? Si Kristo ang hari sa tanang mga hari. Magmadaogon ta kay magmadaogon ang Ginoo. Ang ako lang itambag sa kada usa og palihog tambagi pod ang imong kaugalingon. Biyai na nga naghari sa imuha. Biyai na. Arong wala na kay laing taong basulon sa sitwasyon sa kahimtang. Biyai na mga igsoon. Ako sad sa akong kaugalingon, dako pagtrabahoon si Lord sa akong kinabuhi. Ug ako ning mga pag-ampo nga pinaagi sa kusog sa grasya sa gahom sa Ginoo. Mabiyaan po nako ang akong Rehoboam sa kinabuhi. Unsa man na ang mga kapakyasan, ang garbo, ang mga prinsipyo nga maoy maghari nga magpabugat diri sa atua. Kaysa dihang si Kristo na maoy mohari mga igsoon na ang tinuod nga kapahulayan. Amen. Imagine si Junjun Pukot. Nagtanaw sa iyang asawa. And with all sa mga nadungog niya nga inig anak-anak pagbira anak kasagarang may tabo maputol ang ulo mabilin. In fact, napa sila'y kadungan dito panganak na namatay gid ang bata. Galingkod man siguro to nga bata. And imagine kung wala siya Ginoo. Grabe karatol-ratol. Lami man ang natay Ginoo kay natay kapahulayan. Moingon man ta, Lord, ug ihatag nimo ni salamat pero pagdili ay mong pagbuot mao'y matuman. So pahulay ka. Pero wa kay Ginoo, sao naman ni, sao naman ni, sao naman ni, sao naman ni. Bisan magabiing, tulog na unta kay magpahulay, unsao naman ni, unsao naman ni, unsao naman ni. So wala gyud tay kapahulayan. Dangop tas Ginoo tanan. Ayaw mo ka focus ni pastor, ayaw mo ka tan-aw ni pastor. Kitang tanan dirhe walay labaw nato. Kitang tanan git panawagan nga moduol sa atong Ginoo. Ang Dios dako kayo imayang kalipay sa diha nga ang iyang anak makapahulay diha niya. One time natulog si Zania. Akong gihikap-hikap ang iyang ulo. Sige nako siyang gikisan. Ano man, cute kaayo ka sa dihang makapahulay ka. Ganahan kayo ang Diyos nga makapahulay ka. Amen? And there's one time nga si Kizaya nalatos na ako og hanger. Kaya naghinubra na. So gilatos na ko siya and then after that gidala na ko sa kwarto gipalingkod. Higi, hilak! Hilak kung taman pagdali! Hilak! Kaya imo nang pahilomon, di mo na mo hilom. And then human yag hilak, ako siyang ipangutana, nganong gilatos man kaniko. Ito bag siya, nagpabadlong man ko ni daddy, pagkahuman na yun, de, templahe ko gatas, de. So nagtimpla ko gatas. Gingana pang bata, katimpla ko gatas. Naman na si mama, napod si anan. Nasilas gawas. Ngayon anak siya. And after that, nag-inom siya gatas pagkahuman nakatulog. Gitanaw na ko ang iyahang paa na ay hanger. Unsay akong gibati? Haluoy kay kong katapad sa iyahang. Oh. Kasalagyo ko sa akong anak, Lord. Pero di pwede, di ni mo siya tudluan. Gatumog nalipay ang Diyos sa diyang pahamtangan taniya, wala. Because nahigugmas yan, nimo bisag unsa pa ka. Kaya amahan mo siya, og anak ka niya, o gusto niya, na makapahulay ka.
Kitang tanan mga igsoon atong ang kunon nga ang atong kapahulayan naa sa Ginoo. Mga naay balatian ay mo kaguol. Kanang balatian na ugma, sunod adlaw, sunod semana, sunod tuig. Imo na makitaan nga ang Ginoo nay naghari. Amen. Pahulay na, relax na. Utang-tangan ang kahadlok nimong kabalaka, makapahulay ka diha sa Ginoo. Magmalipayon ka uban imong mga anak. Unsa may naa nimo karong nakapabugat, biyain na nga naghari nimo. Kay doon na kay hari sa tanang mga hari nga mohatag nimo kapahulayan. Dili lang kapahulayan, tinuod nga gugmag kalipay. In fact, ang uban nga mga hari, pag nasipyat ang ilang trabahador, ilang ipapatay. Pero ang atong hari sa dihang, wa ka nasipyat kay nagpatuyang kag pagpakasala. Siya mo'y nagpakamatay para nimo. That's how good our King of Kings and the Lord of Lords nga mao si Jesus. Maayo kaayo ang atong Ginoo. Dili walay maayo diri nako, walay maayo diha nimo. Naara gyud sa Ginoo ang maayo. Tangtangon na nato ng Rehoboam sa tong kinabuhi. Amen. Tanan nga nakapabugat mga sala unsa pa na diha. Lord, maldita ra bagyo ko Ginoo. Amen. No? Kinsa ninyo diri amigo kayo mo mo simbahan pagtuan mo sa inyong balay. Magbinulanay tag kaguran. Kisa diri amigo kayo sa simbahan. Amigo kayo na sa church. Pag abot sa balay, magbinuk-anay tag mga termos. Tangtangon na nato ng mga Rehoboam. Amen? Mga bisyo nato. Tatay Hil. Salamat nga katong Rehoboam nato sa kinabuhi kaniadto. Pastor, usahay. Nabre usahay. Mabuto ginang panahon nga mahingpit na ning mga naghari natong kapakyasan, nga sala nga nakapabugat nato. Mabiyaan nato. Kay ang ato maangkon nga hari ang maghatag nato kapahulayan nga mga atong Ginoo. Amen. Iduko nato ang atong mga ulo. Magampo ta mga igsoon. Ginoong Dios nga labing gamhanan, nakita nimo Ginoo ang mga kabugat sa among kinabuhi. Usahay nagalibog na kami og unsaon og unsay paagi. Mahinggawas kami, malipay kami, magmalinawon kami, makapahulay kami. But today is the answer of our prayer. Imong gisulti diri kanamo. Kinsa ang naghari kanamo nga naghatag namo kabugat. Og kinsa ikaw nga naghari nga naghatag og kaluwasan, kapahulayan, tinuod nga kalipay uban ang gugmang walay paglubad. Tabangi kami, Lord, nga dili na kami sa among kaugalingon. Dili na kami nga Rehoboam sa among kaugalingon. But ikaw na, O Lord Jesus Christ, ang maghari sa among mga kinabuhi. My Jesus, my Lord, you're the love.